si Chloe. Ayaran ni Isis. Pwede na kulay bangko. Nya magtikang day. Tikang. Pwede na kung ginainay lang. Ikaw ang bangko do. Ako sa men. Ito pag-atake na yan lagi. Anak yun ko. Kaya lang parking na Dito. Awa do. Ito kalakaw na. Ipana na nito. Padapling dito ko. Guniti kay mas slide niya. Ikaw. Aya. May slide ba gunitan? Nainay lang good. Ikaw. Ilang yan na lang siya. Dato nang kilid uga. Dia anang kilid ana. Ano lang ta? Survive lang karon abot na kita. Yeah. Ano, nakay-pasyente nga ko ano. Sutoy. Diri asay ram ta today na abre. Oh, katong dati okay pa to. Kay diri ram lusot nga siraman. Wala tayong magawa. Dili tayo sa... Puro, dili tayo magamit yung... Barangay man nga purok. Dili mo... Magpahiram. Ala ay, maging gisira kay. Kuyawan po ko ito primero, right? Oo, oo. Kay Kabuntag atong Ulo, ha? nanakip pa na